maliyo po ta, maghimo tag mga pag-ampo sa mga pagpasalamat na dili nato kalimtan mga igsoon nga ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi nga kun wala siya wala tay mahimo. Let us pray. Labing balaan og dalaygo na mga Dios, salamat kay Ginoo sa imong hugmag kaluoy, sa imong grasya ug panalangin, sa imong milagro Ginoo, sa imong gahom, sa imong kusog, sa imong pag-uban kanamo Ginoo adlaw-adlaw nga wala minimo kalimti, wala minimo pasagdigad. Salamat Lord sa provision nga imong gihatag kanamo Ginoo, financially, spiritually, physically, materially, everything we need God. Og salamat kayo Ginoo, kanunay nimo nga itubag Ginoo ang among mga pag-ampo God, og padayon ikaw o Dios nga nagahatag kanamo maayong panglawas Ginoo hangtod sa kanturan ng imong divine protection God. Diin sa tanang panahon Ginoo, ipalit mo kami Ginoo sa mga disgrasya, mga kalamidad ug mga trahedya, sa mga sakit, mga virus ug balatian. We are always completely secured and safe God hangtod sa kanturan Lord. We lift up your holy name, God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.